Si Jesus nipili og mga apostoles og pipila ka mga disipulo nga maoy iyang gisultihan sa tanang kamatuoran mahitungod sa Dios, mahitungod sa atong kaluwasan. Normal lang gyud nga ang iyang mga apostoles, labi na ni si Judas Tadeus man siguro ni iyangan, niingon nga didto na lang na isulti sa mga tao, ayaw lang diri namo kay sayang kaayo, jutay ray makadungog kamera. Pero si Jesus iyang giklaro nga ang iya ra diayng sultihan sa tinuod nga kamatuoran kadto ra sang andam mutuman sa iyang mga sugo. Kanang dili mutuman sa sugo sa Ginoo, dili sad na makahibaw sa kamatuoran. Gilingi ay mong tupad ing na mutuman ka sa sugo sa Ginoo. Mao na wa mo mulingi uban tungod kay panagan naman hindi man mutuman niya. Magsige tag hunahuna nganong ni atay daghang problema, nganong lisod sulbaron ang mga problema, nganong daghan kay tag kabalaka, way hunong atong mga kasakit, wa ta kasabot. Usahay maglibog na ang uban, gani mas stress ang uban, magdepresyon ang uban, maghikog gyud kay di na gyud kasabot sa dagan silang kinabuhi tungod na kay wa kay Ginoo, kay di man sad kaganahan motuman sa sugo sa Ginoo. Magsige man tag diktar sa Ginoo unsay buhaton. Kani si Saint Catherine Siena, kuan ni siya, bata pa lang kaayo, mga 6 years old, nakakita na siya ni Jesus nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit. Bata pa kay siya. Nya pagka 7 years old kuno niya, ning hukom na ni siya nga ang iyang tibuok kinabuhi iyang i-offer sa Ginoo as virgin. O niya pagka mga 16 matingal ito iyang edad, nga murag na ay basta teenager pa siya, nabiyuda, nabiyudo ang namatay mang iyang maguwang nga babae nga naminyo niya, murag way anak ang bana, gustong ipabana ni Santa Catalina sa iyang ginikanan kay murag ipuli ba sa iyang maguwang siya niya, kay nakapanaad naman siya sa Ginoo. Iya gyung gisugdan pagpractice kaning rigorous nga fasting and kaning pagsakit sa kaugalingon. Muna nabati kay iyang naong, iya pag yung gibati-bati iyang naong aron di na gid siya maatrakan og lalaki, ang Ginoo na lang gyud maatrak niya. Gani namatay siya sa iyong edad 33 years old, pareha sila ni Jesus, usas gipasanginlan tungod sa iyang grabe nga pagsakit sa iyang kaugalingon. Niya mauna siya ang iyang gibuhat kay nakahibaw man siya sa kabubutos Ginoo. Gisupak gid niya ang iyang ginikanan. Gisupak niya hasta pa ang panginahanglan sa iyang lawas tungod kay gisunod gid niya ang gustos Ginoo. Gilingay mong tupad ing na andam kang mubiya sa imong kaon aron mo palit lag slat ing na kuno. Ing na andam kang magfasting aron lang mo palit og slat dinhi sa simbahan. Oh, dako kay nagkuan eh. Kay ngano man ang gisiguro ni Santa Catalina or ni Saint Catherine nga iyang mahatag ngadto sa simbahan ang tibuok niyang grasya nga nadawat sa Ginoo, huna-huna, kasing-kasing, kusog, iya ginang gisunod kanang niingon si Jesus, "Kung gusto kang mosunod nako, higugma ako sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag." Mao nay gibuhat ni Saint Catherine. Kibaw mo pila ni sila ka managsuon? Naliwat pod ni siya sa iyang ginikanan, kay iya sang ginikanan wa sagi limit sa pagpanganak, sige lang yung panganak. Kay kabubuton lagi sa Ginoo ang sundon. Pila sila ka managsuon? 25 kabuok. Nya si Saint Catherine ika-23. Nya na siya kaluha nga awahing ni gawas niya, gitawag siya ika-23. Ang sunod niya nga ni gawas mo'y ika-24, pero tungod kay murag naglisod ang panglawas, murag wa dangatig dugay, namatay samtang bata pa. Mao tong namanghura na sad niya, 40 na edad, mga 40 na edad siyang mama pagpanganak. 23 na anak, 40 pa edad, 20 24 na anak. Sayo na ang anak. Be, lingay mong tupad na musugot kag tagaag 25 ka anak sa Ginoo. Oy, karon kita na'y magbuot. Unsa may atong pagbuot, duha ra gyoy maximum, duhara, duha. Mupilit na nas kondom ang sunod. Maalihan na nag-ayudi or din anak kalabang kay gilaygit na. Ngano man di gyud gusto manganak og daghan. Tanawa, gikan sa una ngadtos ika-22, way gipili ang Ginoo nga mahimong tigsulbad sa kaguliyang sa simbahan. Kinsa may gipili sa Ginoo? Ang ika-23 nga anak. Muna karon gasige na lang tag gubat, siging gubat, wa nay ni sulbad ani. Ngano man basig ang kadtong gipili sa Ginoo nga mosulbad namilit nas kondom, wa matawog dayon, naigo sa abortion. Mao ra ba tatoy planos Ginoo nya? Tungod lang kay ikalima, ikanapo ng anak, gipatay na lang pinaagig abortion, pinaagig pills, wa na madayon og katao. Kay kaning Ginoo gun misteryoso man gud siya pamaagi. Pareho ko na magsigo ingon palit mo og slot. Moingon dayon mo nga, "Uy, ipalit pa ni nako pagkaon." Timan eh, basig ipalit ni og slot, di ka mo dayon og kaon, magfasting ka sama ni Saint Catherine nga hapit di mo ka og kausa bisag usak semana, iyag yung ihalad sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Basin og ipalit ni og slot, maayo na noon ang imong mga sakit. Maayo na hinuon ang imong mga balatian. Mawa imong kolesterol, maubos imong sugar, mo normal, kay wa naman ka magsigkaon. Awa mo kakita sa wisdom. O niya, munindot pa ang simbahan. O, mabayra nato ang atong mga contractors kay dako pa ba niya atong bayron nun. Nawa ha, ang atong kuan, ang atong SBF dag, 40,401 pakaslots ang available, tag 500 pesos per slot. Ug mahali ni tanan, mao ni atong ibayad sa atong contractors. Can you imagine pila pay atong bayronon diha? Oh, nya mopalita ni tanan, kitang tanan nga mga followers nako, kaning akong YouTube channel lang daan 190 na god ni thousand ka kaning subscribers. Kung di lang ta mangaon og kausas usa ka adlaw, asa na ka, di ta mangaon og mo fasting ka ba kausas usa ka semana, nya ipalit na tog slot ang tanan, kita gyung tanan 190. Sundan ka ng 190 katag 500, pila na na? Pila na? 190,000 ba ka 500, pila man na tanan? Ah, galisod man gani mo kwenta. Pila? Ah, wa na kay bao. Sus, dako ana. Sige, kwenta. 190 ba? Ayun na, divided by 2. Pila man na siya? 95. Pila man ang 95 ba? 95,000? Oy, dili oy. 95 million. Sayon na ang gana. Mao na munindot ang simbahan basta atong disiplinahon ang atong kaugalingon, magsunod tas Ginoo. Nya ang atong DCHS, katong atong tiwasonon og palit, 3,251 slots na lang, tag 200 pesos per slot. Ah, pwede ganin ni kaugma wa na ni. Pila ra ning 3,251? Ana. Mao na kato sang atong gihangyo nga karong para sa Pentecost Sunday sa Charismatic, nga usa ko didto sa mga speakers karong May 19. Nagbaligya sa ta adtog ingnon talang slots. Akong giingnan tong organizer, ato lang ning slot slot, mahog og slot ba, pero 7,000 ka slots, tag 100 per slot, pero kada tao 100 kay magdamag ticket. So mopalit mo ani nga maong slot, naa moy ticket ana. So pananglitan rong naa kay sponsoran napo ka tao, palit kag napo ka slots, so 1,000. So tagaan kag napo ka tickets aron imong i-distribute sa imong kanang gisponsoran, or kung ang imo lang kaugalingon imong palitan, 100. So nalipay ko kay as of yesterday, ang ni-report dito sa atong Central Committee sa aning maong event, si Brajesh Manani, kaning head sa El Elyon, kaning ato din mo'y mag-update nako, nahalina na kuno og 1,710 ka slots. Oh, 5,290 ka slots na lang ang available. Oh, pakpakan nato ang namalit og mga slots. Nya kung motambong ta aning Pentecost Sunday, mag-worship, mamalandong, magmisa, kuyog ni Bishop Ruben Labajo, ma-enrich ta sa Holy Spirit. Ma-enrich ta ba? Sama ni Saint Catherine of Siena, gigiyahan sa Espiritu Santo. Mao sad na nahitabo nila ni San Pablo diri sa unang pagbasa. Gipuy-an sila sa Espiritu Santo, mura na noon sila Ginoo kay ila kong napalakaw tong bakol. Nya wa na sila'y kahadlok, wa na sad sila'y garbo. Giisip sila sa mga tao nga Ginoo, mao tong nagdaag mga halad kay si Zeus na kuno si Pablo. Wa sila budawat, ingon sila, "Tao rami. Gisugo ra mis Ginoo, gipuy-an lang mis Ginoo." Tungod kay nagtuman mis iyang mga sugo. Mao nang niingon si Kristo dire, di na kinahanglan nga ako pa ning isulti sa tanan. Kamo nga mituo nako, magbuhat mo sa akong mga sugo. Unya, ang akong Amahan ug ako magpuyo diha kaninyo. Ang kana kunong magtuman sa sugo sa Ginoo, puy-ana ni Kristo ug sa Amahan. Nya doon na pagilain. Niingon pagin si Kristo, ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong Amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Muna nga hangtod karon nagpadayon kining gahom sa Ginoo paglihok sa kalibutan kung dunay mga taong anda motuman sa sugo sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ingna hibaw kang naa kay gahom. Ingna kahibaw ka nga naa kay gahom. Basi gasigi lang kag pangita ang mga gamhanan, kay kita ra ba kusog kita mangita ang mga milagro, milagro ana, magpunsisok kita, mura tag kadto bang mga tao ba nga sila si San Pablo, dad-an dayog halad, maghugop dayon sila kay nakapalakaw sa bakol. Nakalimot ta nga kada usa nato makahimo ana in various ways. Makahimo kay mao lagi kung mo tuman lang tas Ginoo, puy-an tas Ginoo, anhi siya magpuyo nato ug ang iyang gahom mulihok. Pero di kita ganahan mo angkon sa dungog. Mao nang atong tubag sa Salmo, moingon kita kanunay, "Dili kanamo, o Ginoo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya." Kining mga tawo nga nahigugmas Ginoo, di gid na ganahan mangangkon og dungog. Pero kining mga tawo nga layo sa Ginoo, kusog kay na mangangkon og dungog. Kusog kay na mangangkon og balay, kusog kay na mangangkon og yuta, kusog kay na mangangkon og kwarta, hastang ilang naong ila pagyung angkonon, hastang ilang lawas ilang angkonon nga sila mo'y tag-iya. I have my right over my body. Mao man na karon. Kita na may dunay right, ang babae na may dunay right sa iyang body, mao na kung masudlan siyag bata, nya di siya ganahag bata, pwede na niya i-abort. That is her right. Hilas kay tas tanan. Duna ko'y right pag-usab sa color sa akong buhok, pagkiskis aning akong kilay, pag-change aning akong genital organs. Ako ning ilisan, I have my right over my body. Where is God in your life? Asa namang Ginoo ni lugar? Ikaw na'y Ginoo. Mao na nirong atong kagubot sa kalibutan. Mao na nirong atong kalamidad sa kalibutan. Gahi kay ta paduniton og para simbahan. Pila ra ning slat-slat. Pero kusog kay tang modonate basta para nas atong kaugalingon. Pagpausab anang imong naong, pagbutang anang mga alahas, ipangsabong sa imong lawas aron iniglakaw nimo, tag milyon-milyon ang nagilak-gilak nimong mga alahas kay haron ang imong naong mao gyoy tahuron. Ana. Bahala nag ang akong naong dili kayo gwapo or dili kay gwapa, bawion ni sa bag nako nga tag 6 million. Bawion ni sa akong sinina nga tag 1 million. Bawion ni sa akong alahas nga gisabong dire nga tag 12 million. Tan-aw na to, di ba na musiga ang inyong mga mata? Ah, di ba na, no? Pero si Saint Catherine of Siena, secret suffering. Pero dako kay siyang nabuhat sa simbahan. But she chose to be in secret. Hangtod siya namatay sa hilom. Si San Vicente Ferrer, dako kay nabuhat sa simbahan. Pero nipili sila nga maghilom lang hangtod mamatay. Sige, katapusang lingi. Ingna, hilom na diha. Hilom na. Ay napagsigyaw-yaw. Sige, muhilom na lang sag ko. Sige na, nindog na ta.